Welcome back. Aniya kita karon sa sanctuary or replica sa sanctuary. Ug nakaroon ng mga replica sama ning replica sa mga karnero o ana po ng replica sa kanding. So matag adlaw sa panahon sa Israel nagahalad sila matag adlaw bayad sa sala o kini ilang ihalad diha sa altar of sacrifice. And once a year nagahimo sila sa Passover nga di naga-sacrifice sila o kanding, and then ang isa ka kanding mahimong scapegoat. O kining halad nga mga karnero matag adlaw nagasimbolo kini sa halad sa atong manluluwas nga si Hesus. Nga din dito sa cross siya ang nahimong sacrifice alang sa kabayaran sa atong mga sala. Gani ang Biblia nagpahinumdom kanato nga bisan unsa pa man atong sala kini pasayloon sa Ginoo kung kita magahinuso sa atong sala. O ang dugo ni Hesus, ang iyang sakripisyo dito sa cross, mao ang mahimong bayad sa atong masala aron nga kita mapasaylo sa atong sala ug ang pagkamatarong sa Ginoo mana din ni kanato ug mahimo kitang takos pinaagi tungod sa iyang grasya sa pag-ambit sa kinabuhing walay katapusan. God bless sa tanan.